akong kubarong sa Binisaya, ang akong barter, ang pinulungan sa Binisaya sa barter, pagbinayluway, ang kinabuhi adunay mahigugmaon sa pagbalikya. Tanan matahong og dalay kong butang, asul, pagkiway-kiway sa ibabaw sa pangkang. Nagkataas ang mga tabyog o pag-awit o mga bata, kahisuraan pagtanaw ngadto sa ibabaw. Pagunis sa katingalahang susama sa tasa, ang kinabuhi adunay kamahigugmaon ngadto sa pagbaligya. Huni sama sa kurba sa bulan. Pagsinghod sa sulod sa mga pagulan, mga mata nga mahigugmaon o mga bukton ng kinsa mabinanggaon. O para sa imong kalag nga walay imig sa kangaya, balaang huna-huna, magkantong bituon sa kagabihion. Paggasto sa tanan, adunay kamahigugmaon. Pagpalit sa butang o ayaw pagpanumbalik sa kantidad. Tungod sa pagkawit sa tapna sa kalinaw, pag-ihap sa daghang katuigan o pag-ibisog sa mga nawala. O gininhawa sa himayaan, paghatag sa tanan, kanimo ukon aduna ako.